Wah. Oh. Oh. Dako ang nanakari. Oh. Pamunali, anay po ha. Hmm. Ito trabaho. Pamati kayo istoryahan. Ah, imo na ihan pol ay kaning onon. Putalan. Mamasok na na. Mas kilit-kilit Wala! tayo. Sus, Kilit-kilit gawa mo na. dito na record! Wa na record ay! Steve, na po kung sa lutaw. Tingil din eh. Ano? Ay, kaya pa. Ay, tulo dia. Sumsaw na makalatay. Nakay ka. Nakakayo. Oh! Sige. Putalan. Mamasok na na. Steve, na po kung sa lutaw. Tingil din eh. Ano?
Lami. Kaya hindi na may tubig. Maupos na magawas ay. Ito. Yan, ganito ito. Wah. Oh. Matako ang nanakali. Oh. Pamunali, anay po ha. Hmm. Itong trabaho. Pamati kayo istoryahan. Ah, imo na naihan pol. Ay kaning onon. Tuma. Makakibaon na. Itong na. Dua, mga 3 na kilo sila pol. No. Ba pol? Dasar mo na siya pol dyan. Lami. Ay, kaya pa. Hey, tulo dia. Sumasaw na makalatay. Ay, kata kayo. Oh. Sige. Sila. Basta nagkakaroon na din. Asa datugan ng tayo. Ngambak ba? Ngambak lang ikot. Nakuha ko ako ng saman. Diban? Nada mo tayo? Ha? Puno ka na. Nada mo ka? Nada mo? Agamay ra ni karon? Ito pag-harvest ninyo? Pagkapilahay pang bumino? Nagkura ba no? Oh, buok. Lawan pa man tubig, no? Ha? Lawan pa tubig. Tulak-tulak lang yung masagbot ito ya. Hey. Oh. Basta, huwag na lang mapuno dito. Kung sa'yo kalabasan na niya mong trabaho. Naman. Pero naga. Ganito po. Sa ulo di pero kaya ano sa ulo nagkuha, di ba? Ulo mo siya sa ulo nagkuha, ano? Kamay na lang puno. Kamay na lang parampulan ba? Asa na bigyan mo pul? Pilang na baligya, pagkaon na. Bahan na. Una ra. Ambak man. Ano sa banak ka? Tara. Sudyod. Tara, kada ko. Oh, ambak pa. Raw.
Lesa politik juga. Ha? Lesa politik. Oh. Yan. Ha, pulay! Eh, mga alauna pa man ko lang kasi balik. Ah,